Hallelujah. Blessed afternoon, brothers and sisters in Christ. Hallelujah. Welcome. There is a God's word for the world, mga kaigsuunan. Naanausap kita mga kaigsuunan aron sa pagkauna-usab sa pulong sa atong buhing Dios. Pero sa paniya na igsuon, kita magahalad og pag-ampo diha sa atong buhing Dios. Amen. Hallelujah. So let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, Lord, thank you so much, Lord. Thank you for this day, O God, nga maghihatag ka namo karon kautuhon, Amahan, nga kung din kami magahisgot na usab sa imong pulong, Father God. Thank you, Lord, nga ikaw magauban sa kanunay ka namo, sa matag usa ka namo, Father God. Ingon man nga karon magahisgot na pud kami sa imong mga pulong, O Dios, ikaw magapasabot ni ini, O God, sa imong mga katawhan, O God, nga nagapamati o nagapamina o nagatanaw karon sa live, Father God. Hallelujah. Lord, dalaygon ka, O Dios, ug ikaw magabless sa matag usa ka namo, Father God. Sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi, Amahan. Lord, ikaw magabless, O God, in the name of Jesus Christ. Ug ingon man karon, Father God, nga gamiton mo ako, O Lord, nga maga-spread pa, O God, sa imong mga pulong ngadto sa imong mga katawhan, O Dios, nga ikaw magapamuhat, O God, sa pulong nga imong ihatag karon kanamo, Father God. Use my mouth, Father God, nga maga-deliver ngadto sa imong mga kaanakan, O Dios. And bless us all, O God, in the name of Jesus Christ. Thank you, Father God. Take full control, mighty Father God, nga walay mga buhat o gataki sa kaaway, O God, Lord, nga samtang kami nagahisgot sa imong pulong, Father God, in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus. Thank you, precious Holy Spirit. Guide us always, mighty Father God. Lead us always, mighty Father God. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhing Dios, mga kaigsuunan. And welcome. There is a God's word for the world. And ani usab kita igsuon aron sa pagkaon usab sa pulong sa atong buhing Dios, no? Dili lamang sa panglawas nga bahin igsuon kundi dili sa atong spiritual nga bahin igsuon. And we have also atong i-acknowledge atong buhing Dios, no? Ang atong magbubuhat sa tanan igsuon, our greatest Father in heaven. So karon mga kaigsuonan ang topic ko, but before that igsuon ato ang segment is food of life. And ang atong topic is a good example of a good life. Wow, hallelujah. Maayong ihimplo sa maayong kinabuhi. Hallelujah. Praise God, mga kaigsuonan, no? As what God reminding us igsuon, this is what we have to know and follow, no? Aron kita na makabaton o makaangkon sa maayong kinabuhi, mga kaigsuonan, or even in our words to speak igsuon, no? So that we can have a good life. Amen? Hallelujah! Wow, dalaygon na tong buhing Dios. Muraga excited kayo ko nga pamati na usab sa pulong sa Dios nga iyang gihatag Dios. Amen? Hallelujah! Karon mga kaigsuonan natong topic ko is a good example of a good life, no? Hallelujah, kaning maayong ihimplo sa maayong kinabuhi. Amen? Hallelujah. So atong text igsoon is from the book of 1 John 3:18. Hallelujah. So I will read igsoon. My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth. Amen? Hallelujah. No? Nagaingon diha ang pulong sa tungbuhing Dios igsuon nga. Mga anak ko, dili kita mahigugmas sa sa pulong bisan sa dila. Hallelujah. Apan sa buhat o sa kamatuoran. Wow, praise God. Mao ni gitudlo sa tungbuhing Dios, mga kaigsuonan, is follow what God teaches us, no? Kung unsa man ang gitudlo sa Dios, sunda ang gitudlo sa Dios igsuon. Hallelujah. Hallelujah, kanindot igsuon. This is what we following in God's instruction. Nga dapat yun nato sundon igsuon, nga ang mga tagtudlo o gitudlo diri kanato sa atong buhing Dios dapat kay natong pagasundon aron magkinabuhi kita nga maayo igsuon. And this is the example igsuon aron pakaangkon ta og kinabuhi nga matarong ug maayo. Follow what God teaches us, no? Sundon nato kung sa ang gitudlo sa Dios diri kanato igsuon. Hallelujah, praise God. Igsuon, no, pinaagi sa tong pag-ampo pakig-istorya sa Dios nga sundon nato ang iyang mga gipanudlo diri kanato, which is mao kanang iyang una usab nga tudlo, ang pag-ampo diha kaniya igsuon nga makig-istorya kita kaniya. A way to know that you are following God's plan igsuon, no, for your life. Mao nay the best igsuon is by being in prayer. Hallelujah. Prayer always igsuon, mao nay the best. Mao nay isa sa ato ang pagasundon nga dapat kanunayon ka na igsuon nga makig-istorya ta sa Dios kay usab mao kana iyang gitudlo diri kanato. Amen? Aron kita
makabaton og maayong kinabuhi nga adunay kalipay ug maayo. Hallelujah. Kay usab mao kana ang gitudlo sa Dios nga dili dapat kita magaistorya og kanang mga badly things sa ato ang mga pinulungan igsoon, kundi atong ikinabuhi ang gitudlo sa Dios nga matarong og matinud-anon nga nagasunod ya kaniya igsoon kay na mao na iyang gina-acknowledge nga iyang anak, nga iyang tagasunod igsoon, kanang nagalingkod sa maayo nga bangko, no, kanang ginatawag nato igsoon nga nagasunod gayud sa iyang pulong, nga nagkinabuhi og matarong igsoon ug dili sa mga bad words or bad nga mga sani pinulungan, no, nga which is makadestroy sa ato ang kinabuhi kanang mga dili maayo nga mga indistoryahan, mga kaisuonan. So manay una nga tudlo sa Dios, be in prayer igsuon, no, hallelujah, kanunaya pakigistorya ang Dios, sunda ang iyahang mga gipanudlo kanato, follow what God teaches us. Amen, no, ikinabuhi ang nakatunan diha sa Dios, dili lamang nga igura ta mamati, kundi ato usab kini nga ikinabuhi igsuon. Hallelujah. Kita nasayod igsuon nga katong mga pulong nga nagagikan diri sa Biblia igsuon nga ginatudlo diri kanato, mao katoy mga tinuod igsuon nga na diri nakasulat sa Bible ug ingon man nga gitudlo diri kanato sa mga leader, no, nga gipiyalan sa Dios nga mag-spread usab sa pulong niya igsuon ngadto sa iyang mga katawhan sa Dios. Ikinabuhi ang mga nakatunan nga gikan sa Dios igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Dalay ko natong buhing Dios igsuon. Praise God. Pagkanindot sa pulong para kani kanatong tanan kaigsuonan. Kung kini atong kanunay nga ikinabuhi igsuon ug sundon, that is to follow the commandments sa atong buhing Dios, because He puts on our hearts igsuon, iyan na ning gibutang sa atong matag usa kakasing-kasing igsuon ang kaning mga pulong nga nakasaad diri sa Biblia, nga which is mao kining ato ang pamalandungan sa kanunay nga atong nahibaluan na dapat ikinabuhi nato kini ang mga pulong nga iyang gitudlo diri kanato sama sa iyang gisaad o gitudlo diri kanato igsuon. Hallelujah. So kita magkinabuhi nga ato agayong kuptan ang mga nakatunan na batunan nga pulong sa Dios igsuon. Dili nato sayangon ang panahon. Dili nato tagdon ang mga panandali ang kalipay sa kalibutan igsuon or mga dili maayo nga hanyag sa kalibutanon igsuon. Kuptig yun ang pagkinabuhi diha sa Dios nga ikaw imuha gayong i-apply kini sa imuhang kinabuhi nga ang imong nakatunan diha sa Dios dili nimo ilabay kawang. So this is the example igsuon nga makabot nato ang maayong kinabuhi pinaagi sa atong pagpuyo nga ikinabuhi ang itudlo sa Dios sa matag usa ka nato. Tinuod nga kalipay igsuon makaplagan diha lamang sa tumboyng Dios. Amen? Ang importante dato ka kay Lord. Why? Kay ang Dios magapuno sa imuha og kalipay sa kanunay mo, nay tinuod nga kalipay igsuon. Amen? Ikaw mahimong malipayon og kusgan gayud sa kanunay. Kung kaning mga pulunga igsuon, no, nga kaning ingon ni diri ni St. Paul, no, nga mao ang imong ginasulod sa imuhang kinabuhi. Tungod ka na sa atong buhing Dios igsuon. Amen? Nga mao ang source sa tanan sa ato ang kinabuhi. Sa ato ang kusog, hallelujah, sa kalipay sa atong kinabuhi, siya ang tinubdan ni anang tanan igsuon. Kay useless gayud bisan pa og ana-ana sa imong tanan tapos dili iya sa Dios or dili kabubuton sa Dios. Useless gyapon igsuon kay dili ka na magdugay. Dili magdugay ang kalipayon, no? Walay kahangturan na igsuon kung dili ka na iya sa Dios. Mao na nga kita magapasalamaton sa kanunay nga kita makabaton og simpleng pamumuhay matod nila apan dako og gugma sa Dios nga ang Dios mas dato diri kanato igsuon kaysa sa lain nga mga butang igsuon nga dili iya sa Dios or dili oyon sa Dios. Amen. Ingon man sa atong pamilya, sa ato ang relasyon sa matag usa, sa atong mga kaubanan, hallelujah, sa ingon man sa atong mga trabaho igsuon ug unsa man karon ang imong career nga naa ka, magmalipayon ka sa kanunay nga kana ang Dios magauban sa imong mataglakang sa imong kinabuhi aron makuha gayon nimo ang gitawag nga kalipayon, no, nga hangtod kahangturan anaa kanimo nga kana hatag sa Dios. Amen. Hallelujah, because He is the sources of our strength igsuon. Siya lamang gayud ang tag-iya sa tanan sa unsa kay ta karon mga kaigsunan. So live
happy always igsoon diha sa Dios. Hallelujah. Kung imo nga itanom sa imong kasing-kasing ang mapainobsanon sa kanunay. Mapainobsanon sa kanunay, mapasaylon og walay ikadumot sa uban. Amen. Kasing-kasing nga tinuod igsoon, dili lang karon nimo gipakita, kun dili imo jud kining igrab nga hangtod-hangtod na gayon nimo ning isulod sa imong kasing-kasing. I-refresh kanunay ang pulong sa Dios aron dili na to hatagan og kanang gamayng tuldok ang kaaway igsoon. Mao ni isa sa gitawag nato nga hinagiban nga ato ang pagakuptan kaning kanunay mag-refresh sa pulong sa Dios, i-meditate nimo, magpadayon sa pagpamalandong sa pulong sa atong buhis. Magpasilong ta sa iyang pulong igsoon. Focus ang imuhang mind and heart diha sa Dios, no? Lantawa ang atong buhing Dios igsoon. Ayaw sa palibot, ayaw sa tao lamang igsoon, dito ka mag-focus sa atong buhing Dios. Fix your eyes on Jesus igsoon. Hallelujah. And you will increase your faith. Kung imuhag yung kanunayon nga lantaw ng atong buhing Dios unsay iyang gitudlo diri kanato, magataas pagayod igsuon ang imong pagtuo sa Dios nga ang Dios grabe ka maayo sa imong kinabuhi kanatong tanan sa atong kinabuhi. Faith comes through the hearing of the words of God igsuon, no? Ang atong pagtuo diha agayod magagikan sa pulong sa atong buhing Dios. Ilabi na kung kini ato agayon nga pamalandungan ang iyang pulong sa kanunay nga ato ang i-focus ang ato ang tanan diha sa Dios, no? Diha ta sa Dios mulantaw igsoon. Ituon nato ang tanan sa Dios, dili sa tao igsoon. Kay lingi ka sa imong palibot, mauray maka-disqualify gayud nimo kung tan-aw nimo ang tao, makikumpara ka igsoon, dili gayud kana makahatag nimo og tong tanan kung kana ang maoy mag-iral, no, sa ato ang kasing-kasing. Kun dili focus gyud ta sa atong buhing Dios. Hangad itan-aw nato ang kamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, dili ang mga naa sa palibot. Kung nakay nakita dia sa palibot nga adunay anaa kanila nga wala sa imuha, i-bless ka na igsuon kay kana hatag sa Dios, kay soon ikaw na usab ang makabaton og panalangin nga mas labaw pa ni ana sa ilaha igsuon. Amen. Hallelujah. Sa ingon anak kamayo ang Dios kung ikaw magatutok diha lamang kaniya. So pamalandungi gayud ang pulong sa atong buhing Dios igsuon. Kini hallelujah. So in conclusion igsuon, to live happily ever after igsoon is we must build our lives on God and His words. Mao gayud na nindot kay igsoon. Nato gayo nga makuha ang kinabuhi nga malipayon hangtod sa kahangturan kung ato ang ihatag ang tanan diha sa Dios, i-surrender ang tanan diha sa Dios, no? Nga diha atong itukod ang kinabuhi nato nga magapamalandong sa pulong sa atong buhing Dios. Amen? Hallelujah. Dalaygon natong buhing Dios igsuon. And salamat gayod sa mga nag-view o kaning nag-share sa pulong sa atong buhing Dios. Kamong tanan mabless gayod kung kita dawaton kanunay nato ang pulong o pagpanudlo sa Dios. So love one another. Forgiveness is the key para sa ato ang mayong relasyon sa kanunay, and let God nga may mulid sa ato ang dalanon sa kanunay ug maghari sa atong kasing-kasing igsuon. Hallelujah. Thank you for joining this platform igsoon sa God's Words for the World. Hinagid pagtapos ni mga kaigsuonan, kita magapasalamat sa Dios sa pulong nga atong nakaon sab karong kaudtuhon. Amen. Hallelujah. Dalaygon natong buhing Dios igsuon, and salamat gayod sa mga nag-view o kaning nag-share sa pulong sa atong buhing Dios. Kamong tanan mabless gayod kung kita dawaton kanunay nato ang pulong o pagpanudlo sa Dios. So love one another. Forgiveness is the key para sa ato ang mayong relasyon sa kanunay, and let God nga may mulid sa ato ang dalanon sa kanunay ug maghari sa atong kasing-kasing igsuon. Hallelujah. Thank you for joining this platform igsoon sa God's Words for the World. Hinagid pagtapos ni mga kaigsuonan, kita magapasalamat sa Dios sa pulong nga atong nakaon sab karong kaudtuhon. Amen. Kaya sa dalaygon ng atong buhing Diyos mga kaigsuunan, and until next time na po mga kaigsuunan. God bless us all and see you.